kabalo pa mo guys nga ang silent pinaka the best, pinaka delikado. Kaya ang pagkahilomon sa tao ana ang laglom, ang pagunahuna, ang pagplano sa kinabuhi sa pamilya. Mauna guys nga kung unsay atong mga plano sa atong kinabuhi, dili angay nga ipangistorya sa mga tao, kay dili man na maayo nga unsay imong mga kinabuhi, nga unsay mga plano nimo sa imong mga anak, sa inyong life ba. Kay kung inyo dili na maayo nga ipanugid sa uban, kay para secure ang imong mga anak, imong pamilya secure. Kay kung imo na siya ipanugid, wala ka kay balo nga ang tao nga imong gituganan na siya mga plano sa inyo ha. So mao na guys nga napaka delikado ang pag silent, delikado ang silent, kay na ang mga plano wala delikado nga ayaw gyud ipanugid sa uban. Para secure ka ang imong pamilya sa mga plano ninyo sa inyong kinabuhi, ayaw ipanugid sa uban, para safe ang imong mga anak. So mao na guys nga ako unsay ako mga plano sa akong mga kinabuhi, dili na ko gina-istorya, pero naay ma-i-istorya pero gamay lang po, dili yun nga kanang halos tanan na lang jud nga imo i-share, imo jud i-open sa iyaha. Kay unsay mga plano nimo kay kuan, pero depende na sa kuan mga plano nimo nga imo ipanugid ba. Kamarin silent is the key sa banhaan, kung sa banhaan, pero mas maayo na nga hilom-hilom lang usa kung sa imong mga plano sa inyong mga kinabuhi uban sa imong mga anak, pamilya nimo. Mana guys.